Wala. Imo mo kuha dia, ina di ba? Ing Ayun ko diri sa building sa Little Pro ron. Kung man ako ng gwapang nga babae, bro. Siksi kayo. Mario Joseph. Ginoo ko ang lawas mga igala maka kasuka mo sa nagduguan eh. Dito mi sa Pikas. Ano ko, kanawa ra gud umurag si Marian Rivera magtalikod. Galakaw-lakaw. Pagkatubang. Ding dong. Ay. Alam di tao na din si magsigit-sagit na nagpa-injection sa sulod. Pagkuratan. At nindot kayong porma. Rago na oh. Ginoo ko. Nadi bunal. Dako na kay bunal. Ikaw unang sakad na kaya kung tanawon ng imong likod maglakaw ka. Saan naman dahi tani? Ito nawa rago do. Lakat na dali. Awar gudo. Kanindot sa tanan-awon mga igala. Ing-in. Therefore, ang saka may building kay dire na may sugod na may siya mong buhaton ron dire. Ing-in. Therefore, I am telling you, sulod mi dire. Nami sulod sa kuan 3 hours. Wala ko nag-live, ma'am. Nag-video na ko, ma'am. Busy sila, Choy. Mata na kay busy kita.